Kanhi kapitan o kasamtangang kagawad sa barangay Gumalang sa Baguio District, Davao City, gipusil, patay. Ano ang detalye? Naka-half mast ang flag sa barangay hall sa Gumalang, Davao City. Isip pagpakita sa ilang pagkasubo, human gipusil patay ang ilang kagawad Domingo sa gabi. Biktima mao si kagawad Francis Balucos, kinsa kanhi kapitan usab sa barangay. Padayon kay parang follow up na regarding sa hinungdan dyan sa panghitabo no kay nangita man kitang mga anggulo. Sa karon pa di pa nato ma-determine. Gipusil si kagawad Balucos at tubangan sa iyang mga tanod. Wala kuno makalihok ang mga tanod human gipangtiunan sila og pusil sa duha ka suspect o gipangkapkapan. Mag-ingon nila nga, way dagan, di kaptap diretso, dala bitbit ba? Yan sa kuha. Di, kuhaan ko, ipadaplin ko, ikaw, wakay labot. Kanina po siya giduol, aksyon na po siya kapkap. Matong pag diretso dito kang kapitan, ni Juan, kagawad, buto nga dito, matong dagan ko. Nagtuo silang si kagawad lang ang target sa mga gunmen. Ay, di mailan. Nakatube. Ana ra ko to bo, ang iyahang mata, ug diri ra makita. So si kagawad lagi ang punteriya. Siya ra kay puntarya. Kay so kamo libating kagulba gyud. Abi ana ko nakulbaan pag humagbuto. Kay og namali. Di ako, kay katapan gud mi. Si kagawad Balucos lakip sa mga drug surrendery sa barangay, pero sumala sa mga kaubanan niini. Nagbag-o na kuno kini. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Rian Soroche para sa One Mindanao.